Grabe kainit karong panahon na mga ka-George, pero mo nang kailangan namo diri mga ka-George. Dapat init jud kayo kay para dali lang kay maguga ang palay og masaking na pud na mogbalik mga ka-George. Og after that, mapagaling na namo mga ka-George. Pila ka sako ni among gipagaling mga ka-George? 15 ka sako among gipagaling. Ang kinabuhi bilang isa ka farmers mga ka-George ay dili basta-basta. Kapoy pud kayo mga ka-George. Tapos karong panahon na barato pa jud kayo ang palay. Lugi kayo mga ka-George. Samtang gamahal pa yun ang mga abono sa palay, tapos barato lang ang pagpalit. Mo nang grabe po ang sakripisyo sa mga farmers mga ka-George. Ang pinakahadlokan jud ani mga ka-George, kay kanang nangapital ka, dako kayo ang imong kapital, tapos eventually in the long run mga ka-George, pag harvest, biglang nagbaba ang presyo sa palay, dako jud kay imong lugi. Kay dahan kay kag bayaran mga ka-George, sa irrigation, sa abono, sa tao, sa pag-maintain sa palay mga ka-George. Mo nang salute jud ko sa mga farmers mga ka-George. Tapos ang pinaka-worst scenario pa jud ani mga ka-George, kanang ma-failure. 100% ang imuang gikapital mga ka-George, pero 50% lang ang nibalik. Mo nang lisod kaayo. Daho jud kayong lugi. Ibig sabihin, nalugi pa ka sa oras, sa adlaw, sa mga bulan, nalugi ka. Nalugi po ka sa imong gikapital mga ka-George. Mo jud dapat ning tagaan og pansin og focus sa gobyerno mga ka-George para matagaan pud og kalipay og kahayag ang mga farmers samtang panginabuhi sila mga ka-George. Kay ang abono gamahal pero ang palay pariton lang og barato mga ka-George. Kaya isa pod ni dapat tutukan jud sa gobyerno mga ka-George, kay luoy jud kay ang mga farmers. Katulang mga ka-George, ang importante dili ta magutom sa adlaw-adlaw natong panginabuhi. So bye-bye mga ka-George, and God bless you always.